Igsoon, na naputay, ibanghilyo magigsoon. Sa itong ginong Hesus Kristo magigsoon. Kung sabay may tabo magigsoon, kung magwalit pa magigsoon, kung dili, nga dili, pagtununan ni ginong Hesus Kristo, kung sabay itong may tabo magigsoon. Sumab ang may tabo ane magigsoon, atong makita diri sa Biblia magigsoon, diri sa Galatia, diri ta sugod sa 1, kapitulo 1, versikulo 8, ngadto sa ngadto sa 10 mga igsoon. Naguluhan kini mga igsoon ang pagkadili mapadayunon sa mga taga Galacia ang pagbulutan ni Pablo ingon nga apostol. Dirita sugod sa 8 mga igsoon. Apan bisan pa kami kung usa ka manulunda gikan sa langit magwali kaninyo og lain nga maayong balita nga lahi kay sa among ginawali kaninyo ipatunglo siya. So mo din ni magsoon atong dangatan magsoon kung kita magwali magsoon nga dili pagtulunan ni Ginoong Hesus lahi nga pagtulunan mao ni magsoon ang giingon ni Apostol Pablo diri sa taga Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 10 magsoon atong padayonon sa 9 magsoon. Sumala sa among giingon kaniadto giingon kuman usab karon kung may tawo nga magawali kaninyo og maayong balita nga lahi kaysa nadawat ninyo ipatunglo siya. So gibalik-balik yung magsoon ni Apostol Pablo kung ay magwali ninyo magsoon nga dili pagtulungan ni Ginoong Hesus dili niya balao dili niya sugo ipatunglo gyud mga igsoon padayon sa dinhi sa mga igsoon kay gibita ko ka, kay gipangita ko ba karon ang kay muot sa mga tawo kon sa Dios kon naninguha ba ako sa pagpahimuot sa mga tawo kay kung nagpahimuot pa ako sa mga tawo dili unta ako mauli po ni Kristo para unta sa unsay mga igsoon kay ako nagamantala kaninyo mga igsoon mahitungod sa maayong balita nga giwali ko nga kini wala magagikan sa tawo. Sa to pa ang giwali ng mga igsoon dili nagagikan sa tawo. Sa to pa si Ginoong Hesus mga igsoon dili yun siya tawo, nagpakatawo lang siya mga igsoon. Morning gingon ni Apostol Pablo ang tumalikon sa 11 mga igsoon kay ako nagmantala kaninyo mga igsoon na tungod sa maayong balita nga gigwali ko nga kini wala magikan sa tao. So wala gikan sa mga tao mga igsoon, wala gikan sa tao ang giwali ni Ginoong Kristo kundi li gikan yun sa pagtulungan ni Ginoong Kristo, gikan yun sa Biblia mga igsoon para sa 12 mga igsoon kay wala ko pagadawata kini gikan sa tao. So to ba dili gikan sa tao mga igsoon kundi li gikan sa tong Ginoong Kristo kundi li diri gikan yun sa Biblia mga igsoon. Kay matud ba sa Juan 1:1 mga igsoon nga nagingon dito mga igsoon ang pulong kauban sa Dios ug ang sinugdanan ang pulong kauban sa Dios ug ang Dios mao ang pulong. So mo ni mga igsoon kini Biblia mga igsoon mao kini ang pulong sa Dios mga igsoon mao kini sakto mga igsoon mao kini gisulat ni Ginoong Kristo mga igsoon para indo diri sa 12 mga igsoon. Kay wala ko pagadawata kini gikan sa tawo, wala gani itudlo kanako kundi li pinagi sa pagpadayag ni Ginoong Kristo kanako. Sama ako karon mga igsoon, nagbasa ko sa Biblia mga igsoon. Mo gani mga igsoon, gani akong insulting mga igsoon dili ligikan sa kuha kundi ligikan sa tong Ginoong Kristo. Atong balik ko na kay wala ko pagadawata kini gikan sa tao. So bakit akong insulting mga igsoon, wala ni ginako gikan sa tao kundi ligikan sa Biblia mga igsoon, ligikan sa pulong sa tong Ginoong Kristo. Oh atong balik ko mga igsoon diri sa 12 mga igsoon, kay wala ko pagadawata kini gikan sa tao wala gani itudlo kanako kundi li pinaagi sa pagpadayag ni Hesus Kristo kanako. So mga igsoon, no, gikan sa tong Ginoong Hesus Kristo magsoon, kung magsangyo to magsoon magbasi sa Biblia magsoon dili ta magtakag sangyo nga wala sa Biblia magsoon nga naman ipatunglo ta mga igsoon di lali magsoon kana bitong itunglon kana bitong humay nga gitunglo magsoon wa gyud ni maayong bunga magsoon kung kita tunglohon gyud maayo wala tarong bunga. So mo na mahitabo magsoon. Og salamat sa inyong pagpaminaw, no? Sa ngalan ni Ginoong Kristo atong bugtong manalawas. Amen. Bye-bye.